Ayer, aray say. Asa itong mga amigo bay? Ay tama, nag-summer dito sila eh. Summer to. Maraming na nag-break sa pag-open sa klase. Uy, Kibi oh. Kib! Hoy po! Long time no see! Diyan nagpalibak ka? Mana yung summer Kib? Absent ko kay hapit ang buding klase. Balik-balik ka ng lesson ni ma'am. Sayo na kayo. Tik-tik nga baon ng yapas. Baon ng yapas. Bantay mga kahadagan ko dire. Palit ko kiskin dito. Ate Grekit. Tunguran siya ko akiba. Kay lami. Naro mo rin na. Sabok. Asa yung bike? Nilaay na ka sa yung bike ay. Ama o na. Nanipin mong dulaan. Lingaw kayo. Sige lang. Tanggalan na itong ligid sa motor sa akong papa. Sige, para kita lang na doay nani. Lingaw lagi kayo. Ay, tara Kib. Agtara Kib. Tara na tagis ka na Kib. Tara Kib. Ay, sa. Sino na? Bisig mo ito to, tara. Nagsamir na ito. Tara. Ice cream day. Kib, lang kilibre ka ba? Pero, kurit na ako agad. Saan kita karon? First Saturday of the month. Ay, ipanglabay na ko niya. Kadaghan. May, di naman gamito ng mga sudah nagtubig diri. Ilabay na natin sa barangay ha. Okay. Parang lang ko ni. Tugang, tapok ani diri. Uyan, naglamok. Maglabay sa kulis barangay ha. Puslan pa ni dito. Atay na po ko, oy. Sige lang, kaya nisang bike. Why ito, ligid ng bike. Isa. Kinsa na ba'y pamilyar? Atay, si Dudut na. Lagi si Dudut lagi ang kapok nag-summer. Nanay bike si Dudut bay. Gwapo pa dyan kayo kay Pink. Tattoo na to ka. Sinso naman kay Kadut bay. Nanay, gwapo dyan kay helmet to. Mo kay karabay. Gansa man kayo mo. Karon suya nam sa kuha. May guwapo kang bike po. Kung dito. Dali lang. Ulitan mo dut oy. Sige lang dut. Sadali lang dut oy. Pala na yung kibi ba? Ay, naligayawan na po. Pasin ako. Ulitan dudut oy. Dito lagi pahiram ni Dudut bay. Pag muli ko sa wala, impas. Nga naman Keb, langan lapok nga dito, lubong lagi to. Ay, tama na. Keb, hindi ko sa wala Keb. Doon na ta. Lubong lagi to. Oh shit, not good. Dudut! Wala, niguwa ko na po do. Perluan, be. Saan ang pasada direktin mo lapuka ni. Awa, impas na ron. Patay na pa yung tao. Patay na kagamo pa yung tao. Oh no! Kul, sorry kay Kul. Sorry si mong mata. Nabitas na si Ili. Pag-inay na. Okay, shoutout tayo nung. So, shoutout na ko si Karen May Ibo, o si Eden Jagnal, o si Shinita Hermoso. Muna sila ang Tis Maria sa NCCC Department. O, shoutout na ko si Jerry Quinto. Shoutout sa mga dabay. Ikaw, sige, shoutout nimo doon. Shout out daw si Papa. Shoutout na sa papa daw. Muna tayo shoutout. Sige, ikaw, Pop. Shout out daw si Kuya. Shout out daw si Kuya.
Gusto ma, shoutout sa iyang kuya ug sa iyang mamalin. Shoutout sa mga dati. Ikaw. Shoutout sa kong kuya, Dumulog, Aldren. Shoutout po akong papa, Ryan Nita. Shoutout diha sa inyo mga tanan. So, maulan to. So, don't forget to So, like. like, Like. Ikaw. follow, Ikaw. share. And subscribe po sa among YouTube channel. So, maulan to. Bye-bye.